Ni nga gidadaan kay niining ulod kay aron mag-practice kaon niini kay mahal na kayong bugas. O sige, kaon na ni anang ulod dali aday kay mangamang day. Dali paspasti. Ulod lagi, tita worm. Sige na magsakay sus ang bugas karon perting lang mahala. May nang mga ulod na lang niya atong kaunon. Manilin. Ari man eh. Ulod. Adik ko tiyoy. Di ka nining ulod nga pining naanday daghan sa pagkanti. Ang bagas karon mahal na kaayo. Ikaw. Agoy. Ikaw. Adik ko tiyoy. Sige, dili mo. Ako na lang ha. Lami mana, yummy mana. Wati uli na. Worm mani, dili mani wati. Kuan buro na din siya karon din. Puni, kay aron ma-practice. Kitsa worm. Sige na. Mag-practice ka. Mag-practice ka kaon ani. Ikaw ga. Nagkaon man gani ko. Hindi ko anay. Hindi ko nate. Hindi. Tanawa ra ba nate? Ulod man. Sige na kay mga ron. Nag-usap man gani ko ani. Mahadlok man kaway nga. Kagamay anak niya ikaw dako kayo. Hindi magani. Ay dito sa bakante. Dili lang ko. Sige. Ato na kay.